Hello again, YouTube. Back from our Cebuano grammar. Link in the description if you want to have a look at this book yourself, and I'll just get straight into it. Ang mapusolan nga mga pronoun napoma sa genitives. Sa mga personal nga mga pronoun ug kanunay nga gisogal sa usa ka nombre sa atubangan. Sa dia mga magsugod kini uban sa usa ka bokales ug human. Sa dia nga uban ang usa ka konstanante. Ang akong kalo, ang sinina mo, ang imong mga sapatos, ang pamilya ni mo, ang atong balay, ang iyang sinilas. Kinsa, unsa, ahin. Sa casual nga panag-istoryahan sa casual nga panag-istoryasahan ang mga lagda dili estrikto. Palihog in humdomi ang mosunod nga mga pananglitan. Kinsa ba kanang tawo? Kinsa ba diha? Kinsa man kaninyo? Ahin ba ang kwarta? Ang partikulo ba walay kalahugang apan kini gigamit sa pagtudlo sa mga pagsukit sa interrogative ug dubative. Ang tawo nga nakita kahapon nahalog sa lubi. I'll leave that there because the train's come in.